Patayng lawas sa usa ka pulis ang napalgan ilawom sa usa ka tulay sa Makilala, Cotabato. Migawas sa investigasyon sa kapulisan nga posibleng na aksidente ang biktima. Dugang detalye sa report ni Jess Tony Humamil. Gikakurat sa usa ka residente nga magkabuon taog tubig dapit sa sapa sa sitio Malaang sa Barangay Poblasyon, Makilala, Cotabato. Dihang nadiskubrihan niini ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga anaa sa sapa ilaw mismo sa Malaang Bridge pasado alauna sa hapon niadtong Lunes. Pagresponde sa kapulisan sa lugar, gikumpirma niini nga usa ka pulis ang biktima. Nailhan kini nga si Patrolman Florentino Fraxedicio II nga nakadestino sa Digo City base na sab sa ID niini. Gikan batud pa sa barangay Saging ang biktima pauli unta sa Digo City sakay sa iyang motorsiklo. Kapag titinan po sa daan ay hindi makikita na nagkaroon po pala na aksidente. At ang ating pong biktima ay nahulog po dun sa river from the motorcycle po. Going na po siya sa Digos, sabi po ng kanyang company commander. Sa investigasyon sa otoridad, gituuhang na disgrasyang maong pulis, na-recover sa ang motorsiklo ni ini kilid sa kalsada. As per investigation din po ng SOCO, is confirmed po talaga na vehicular accident po siya kasi wala po siyang anumang tama sa katawan. Wala sa mga personal nga gamit sa pulis ang nawala. Nakatakda nga i-turn over kini sa pamilya. Samtang issued firearms sa maong pulis, ana-ana sa crime laboratory. Nagpahigayon pa og dugang pagpanubay ang otoridad sa hitabo. Ako si Jess Tony Humamil para sa At Home with GMA Regional TV.